balak ng uluhan. Kasakit. Dili na maihap ang mga adlaw o panahon na niagas sa makadaghan ang akong mga luha. Kasakit o pag-antos ang nag-umidoning kasing-kasing ug huna-huna. Daw sa pagpakabuhi ako nawat-an na ugana. Kay nibasuni ang grabing kaguol ug kahiubos sa kahilad manindughan ni lakra. Wala na ba ako'y bili ning kalibutana? Kay bisan gani sa pagmahal mo kanako nahanaw na. Wala na bili sa altar sa kaminyoon ang mga panumpa. Sama nagunog na ang kalipay ug ang tanan nawala. Ako na lang iluom ang tanan kong kasakit nga nahiaguman. Wala na'y puruhan nga matambalan kini nag-ngut-ngut kong balatian. Ako na lang hulaton ang adlaw sa akong katapusan. Mamasin ako bason o dito ko nakaplagan ang kalipay na hilabihan. Mga pagmahay pero ulahin naman. Higapos na ako sa mga pag-antos na kita nag-uban. Dawatin ko na lang ang kapahiyasan. Ugnuntun ko na lang ang ugma kung unsay akong pagapadungan. Thank you for watching.